47 ay hapin tricycle drivers operator sa siyudad han Borongan ang naging schedule han ikapito nga batch ang pagduholan ayuda pinansyal han gobyerno nasyonal kantidad hin 1,100 pesos sa ilaram han LTFRB Pantawid Pasada program ipinagyat Land Bank of the Philippines LBP Borongan branch sa Huwebes, Marso 12. Kabuusan may maabot in 516 ay hapin trike drivers operator sa siyudad ang makakabenepisyo hini nga programa Land Transportation Franchising and Regulatory Board aginti kangan ang pag-payout na naglabay nga bulan han Pebrero 2026 samtang ang masunod nga duha pa nga batch sa nasabi nga mga benepisyaryo ang nakatalaan ni schedule and payout na masunod nga mga adlaw. Kabulig ang LTFRB and LGU Borongan ug adtong Department of the Interior and Local Government DILG sa syudad ang pagpasilitar ang pagpapatuman hini nga LTFRB Pantawid Pasada program sa syudad han Borongan. Para sa Bagong Pilipinas, Kaberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.